Mga minor de edad nga taga Dakbayan sa Sugbog, gidahong gida sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kay pakaligoon og dagat. Na-rescue sa mga otoridad. Alang sa dugang detalye, adunay live report si Luan Merundina. May. Lan ang ligon nga Barangay Intelligence Network sa Barangay Intelligence Network sa poblasyon Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nakatabang aron mabaraw ang daotang plano sa suspitsado ngadto sa mga minor de edad. Siyam ka mga minor de edad nga nagpangidaron og 4 ngadto sa 8 anyos ang na-rescue sa mga kawani sa barangay niadtong Sabado sa hapon human mabantayi kini nga naghilak kay gipanggutom. Mato ni Kapitan Rex Manggubat sa Barangay Poblasyon nga dihang ilang na interview ang mga bata, ilang nasayran nga taga Dakbayan sa Sugbo sila ug usa ka nagpailang ate ang miagni kanila nga mga ligo og dagat sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan pagdunggo sa Maymuele Osmeña, gituhuang nabulabog ang daotang plano sa suspitsado kay kalit lang nahanaw ang suspitsado o gibiyaan ang mga bata nga gipanggutom. Siguro kay nasakpa na nadaghan ng nananaw tungod sa intelligence sa barangay, daghan ng nakuryoso motong gibiyaan. Sa pagpakihinabi ni Kapitan Manggubat sa mga bata, may laing siyam pa ang wa nila igkita. Ang siyam ka mga batang unang na-rescue sa mga kawani sa barangay ug sa Lapu-Lapu City Police, gi-turn over na ngadto sa Barangay Tinago sa Dakbayan sa Sugbo niadtong Sabado sa gabi. Naalarma ko kay nganong gidala diri gikan dito sa Pier 3, gidala niya gihimo nilang kuan ang Barangay Poblasyon. Pasalamat na lang sad ko kay ang ato ang intelligence, Barangay Intelligence Network, maayo kayong pagka-set up sa atong police, mao nang naka-report gyud ayon sila. Lan sa atong pagpakiginabi kang Konsehal Dennis Arsiaga sa Barangay Tinago, Dakbayan sa Sugbo atong nasayran nga ang naasoy mga bata na turnover na ngadto sa ilang mga ginikanan. Wala usab sila'y kasayuran kabahin sa gingong siyam pa nga unaccounted for or katong mga missing nga mga bata. Tungod kay hangtod karon wala may mga ginikanan nga mipatimaw sa ilang barangay kay nangawagtang ang ilang mga anak. Ug so far lan mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas lan. Salamat Luan Merundina.